Nagpuyo ko nga malipayon, uban sa akong mga inspirasyon. Asawa, anak, apo, akong pamilya, sa wala ko damha, nahilayo ko kanila. Gihimuan ko og sala nga wala gyud nako buhata. Ila kong giplantiran, kabalo ang kagawa dug kapitan. Pero wala ko imahimo, kay dili man ko kaalyado. Maong karona niya ko sa prisuhan, apanang tinuot sa yudang Ginoo sa tanan. Maong ihangad ko na lang sa langit, kay si Jesucristo lang akong masangpit. Bisan sa dalan nga masigpit, siya ra gihapon na nga akong kaluwasan o kusog. Og sa wala ko damha, kining mga tawhana akong nakaila. Richie, Aljun, Marjon, ako si Jimmy, kauban nila karon. Nag-antos man na pa